Kahilibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahilibay, kahilibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahilibay, kahilibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahilibay, kahilibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. O pati Arbonong Junior, o Bernie Bito,
gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok. Ay, check! Ayo, check. Ay, ano na tao? Ayo. Morning! Ayo na ibahong. Check, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 4, 4. Check, Mike. Check, 1, 2, 3, 4, 5, 4. Okay na? Oh, ako may wala. Ako, na. Ay! Good morning! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag world! Good morning niyong tanan. Kumusta? Bangon na. Kape. Kini na po ang inyong mga mamukaway nini nga buntaga Art Ponhoc Jr. uban sa Hilas King na nga daw ag audio nga si Bernie Bitok. Pinduta. Mao na diya basta ka nang makamot gani nga bisag unsa li tuplok-tuplokon gigabaan na siya mga kahigalaan. Ana, oo. Okay. Anyway, adlaw nga Miyerkules, kumusta kamuntanan mga kahigalaan o ganiyan ang sabgitan ni atong programang Gahi ni Bay. Check. Good morning ninyong tanan. O labi na sa atong mga suking tigpanubaw diha sa internet, sa atong Facebook Live. Check, Gahi Mike, 1, ni 2, 3. Bay. Ana. Og Ay, dito, sige no. Okay, from the top. Naunsa man to. Naikuha na ning isa ka, kuha Paliog, pakikuha sa gasolina, paliog. Oo. Wala kong iyon kanimo kagay Bernie nga ang atong mga tudlo kinahanglan ang pingan kay aron nga di matutyo. Pasensya mga gala, alam mo gina, basta live ta. Good morning! Today is December 2. Basing nagdamgo pa mo ha? December 2. Pwede i-reason na natin sa itong morning year 2020. Dili, basta na siya. The year 2020 is preparation for year 2021. Ano din ha? We can finish this strong. So kibali ko sa fried chicken pag i-marinate ta karon i-marinate para mas lamig ta sa 2021. Ano din ha? Yun na siya. Pwede po na siya nga kanang sa mamili ka sa itlog or patatas. Itlog or patatas. Ang itlog kanang medyo mabuak na siya, vulnerable. Correct, ganun. Kanya ang patatas gahi. No? Pero sa diyang imo na silang ihumol sa kanang gabukal na Abukalan nimo. tubig, mamili ka. It's either muhumo ka or mugahi ka. Diba niya? Unsa ka? Patatas o itlog? Itlog ni Art. Fresh. Unsa nga, patatas. Nga naman, ingana kahugaw. Bitaw tinuod na mga kagay so kani mo ra tagipabukalan lang ron. Correct. Nya kanang mga gay sa ato ang mga kinaiya diha mapahumok. Yes. O katong medyo vulnerable kita, dali ra kita nga ma-affected. Correct. Di dayon ka move on. Diha ta matudluan nga mugahi muliko Ayan. na ato ang sulod sa kinabuhi. Ay, sas ka nang mayong kagmuhumok, himasimason naman na, mugahi na po nagbalik. Mugahi ba rin ang itlog nga masimason. Nga muliki mandayon. Unsa ba yung klase nga ito, itong istoryahan rin? Itong itlog ni Art. Fresh. Katong gikan sa mantikaw. Kana sa among itlogan. Good morning, Kalantaranog. Siyempre, kahapon ato na ba yung gilon sa ang atong, siyempre sa LGU Villanueva. Day 1. O karon ang atong Day 2 sa atong countdown sa Fiesco. Mag-uban kita, mag-usa kita sa Fiesta Pasko sa Villanueva, Misamis Oriental. Hoy! Chara.
Pasko kay Fiesta o Pasko. Welcome. Hello dia kaway-kaway dia sa tanan mga taga Villanueva, Misamis Oriental. We call them Villanuevans. Congratulations kayo. Grabe ang inyong kanang light up ceremony kagabi. Yes, O tama. nakita yun na mo ang inyong mga anghel minaog gikan sa kalangitan o kanaa karon diha sa tiilan sa inyong gisugan. So gwapo kayo na kumubiyahe ka matag gabi mulabay ka karon diha sa Villanueva. Pagkanindot gigayon ng Villanueva ba? Nana. O talking about that, sa ato ang certified gahi kabay, usa ka Villanuevan. Kulba ni sa tagal ng takaog ka ng Pero kay dili lang ni brief history kundi panty history. Usa ka negosyante. taga Villanueva. Taga Villanueva ni siya. Sa grade 2 pa lang siya. Grade 2 ha? Kapamaligyan na sa papel. So that's 1954. Okay? Limang ka ha? Sa una biya, ang bata, basta mamaligyan kay sa eskwela, murag pinin na to, murag luuyan ni bata. No, Next. Tapos, nag-working student sa college. 1962. Tapos, nag-try og mahimong OFW, nagbarista. Og nag-baker dito sa Dubai. Okay, siyempre, mas layo maging ang abroad. Pero na-realize niya nga layo na ang Pilipinas. Dito kita manarbaho, bosan ni uli. Nakapundo gamay. Nagtukod og printing og internet cafe. Karon, Nana ba siya sa linya? So, okay na. Producer Imiat, nana ba? Nana sa linya, nana siya. Paki-on na brad sa imong kamera. Nana. Okay. Karon, nagtuko na sa negosyo, medyo okay na. Nagsuko na sa Villanueva, okay na. Unsa to? Katong printing og internet. Internet cafe printing, medyo okay na. Sa Naning Villanueva kamot, ni? Sa Villanueva. Nasunog bitaw na. Nasunog o gisunog? Wa mo na pangutaan na diyan. Unya? Nasunog na laras. Zero. Pwede ka nga mo surrender na. Ay, may nakagwala ni. Why kwenta ni nga kinabuhi ni? Pangutan-o na to na siya. Mao na pangutan. Kinsa man gyud na siya, na-intriga ko. Alang sa ato ang day 2 sa Fiesta Pasko sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong certified kagay kabay, ikaw ba na to karon? Wayline si Edelbert Kabunok pinagi sa Zoom. Brad, good morning. Good morning, Edelbert. Good morning, sir. Mayong buntag. Tepa sa... Bro, fresh pa kayo siya mo, Pepa. Tepa, lahi ni siya sa akong nailhan nga si Engelbert. Lahi, magulang to. Ang magulang to, ang Engelbert. Igsoon ni sila. Igsoon ni sila. Anong gwapo man ni siya? Mao lang gyud ako. Tinuod yun na sila igsoon. Igsoon na sila lagi. Arsikula ang dating ani ha. Ampun ba ako? Edelbert, good morning ni mo da, brother. Good morning, Good Edelbert. morning. Good morning, sir. Mayong buntag. Sa mga kapaminaw. Wa pa ka na mo na istorya, medyo nadasig nami sa imuhang life story nga grabe. No? Bay, ngano man nga kailangan man ka mamaligyag papel katong elementary ka. Tama ba ni siya? Yes, sir. Kuan, sir, kanang sa tawag ani kanang ang akong balo na ginahatag sa ako, sir, dili ra man gyud kayo igo sa pagpalit og pagkaon. Mola nga ang akong nahimo, sir, dol ra man pud among balay gud sa eskwelahan. Akong gitigom akong kwarta og kay ako mong classmate kay mangayo mong guna sila sa ako. Nya kuna ko ba nga, uy, mangayo man ni sila. Ako na lang kani negosyo, no? So dito nagsugod ang imong pagkanegosyante itong bata pa lang ka. No? Murag, sir, kay dito man nakita sa akong maestra mo nang magtabo mi karon ingon siya nga wagi daw siya nasayop. Wagi siya nasayop kay negosyante daw kuno ko bata pa sa una. Wala po ka gibadlo sa mga ginikan. Naunsa man ka nga gipa-eskwela ka tapos baligya menon ka. Wala, sir, kanang ambot lang unsa ni sulod sa akong utok, sir. Karon, eskwela ka, nagkolehiyo ka. Diya pagkahuman, paghuman nimo, pag-graduate nimo, nag-abroad ka. Unya, mihingaw man dito sa abroad. Niuli ka dire, nag-put up ka imo ang duha ka klase ng negosyo. Kaning printing press ug kaning bar. Ana, unya nasunog daw to, Edelbert. Yes, sir. Wala ko nagdaom kay sa una pagsugod pa lang nako akong punan gamay ra gyud kayo kay kuan man to ang akong natigom dito sa gawas ako ra pong gi-put up og business, sir, kanang nagsugod ko og mga sekanan nga mga gamit dayon pila ka man sa to nag-improve siya. Then nagdugang ko isa ka business mo ang internet cafe. Wala ko nagdaw after na mo sa among kasal sa akong wife. Kanang boto ni abot ang sunog sa amo
naurot ang akong negosyo tanan. So gimahin Kaya ni mo ang nabilin- imong wife ka nagpakasal ka niya mao na nasunog. Out sa ba to? Nakunik sa. Dili. Ang pasabot niya, nasunugan siya una kay nagpakasal. Tapos nakaduhan pag isang sunog sa iyong negosyo. Grabe ka pait. Bitaw, so unsay gibati nimo ato Edelbert? Medyo Oo sir, down kay ko ato kay bisan o piso wala gyud koy kuan ato, wala Daw. nabilin sa ko kay gikan pa manggugog kasal niya tanan akong mga tinigom akong nagasto didto. Dayon ang ako lang gibutang sa akong mind sir kay as a negosyante na gyud tay vision og napud tay goal na atong gidala-dala. O na gyud to ang akong gisulod sa akong una-una. After 1 month ana sa ikaluyan sa Ginoo na yung mga nagtabang sa ako unsang year to siya Edelbert nga nasunog ang imong kato internet cafe o ang imong printing hub. Kuan sir, year 2018, January. So 2 January. years ago lang. 2 years ago lang. 2 years ago lang, no? Karon, yun ani, ako nagipangutanan nimo kay naamang guwi mga gasugod og negosyo. Unya kana bitaw napalpak. So ang imo lahi ang imo napalpak pero tungod kay kanang calamity ba? Tungod sa calamity. Dili about mismanagement, dili about sa ana. So na mga napalpak ang negosyo kay mismanagement, learning curve, di ka nakakat-on. Yun ana, ang uban ana mo surrender na. Ikaw Edelbert, wa kami surrender. Bangon ta. Yes sir. Ana ay Oo. mo attitude. Ana man gud sir, once nga isa nakakanegosyante, naagid kay motivation sa imong kaugalingon nga bisan pag ma-fail na ka ikapila ka ma-down or niagi ka sa kalisod, kung isip usa ka negosyante, andam gyud ka mo bangon. Kay naman kay dala-dala nga vision o goal sa imong kaugalingon. Unsa di ang vision or goal ni Edelbert So, unsa na imong kan Brad, imong vision o goal nimo Brad? sa imong kinabuhi? Kuan sir, kanang masuccessful ko sa edad nga inani nga ako karon 31 years old pa. At 31 pa ka bay? Ha! Abi na og 30 ka lang. Bitaw. Grabe ano, bata pa. Sige. Mo na to nga akong gidala-dala, kauban lang pod sa akong mga goal ang akong pamilya, kauban na kanang unsaon ako sila pagbuhi sa future. Bisan aduna pa may kulang sir, wala pa gyud intaw iluwat nako pero kauban gyud na sa akong goal og vision bisan kung saon man ako ng kwarta ug wala gyud ko iliwat. Giunsa pagbangon ni Edelbert gikan ni adtong mga hagit sa kinabuhi nga sukad pa tong elementary ka adto nakaput up na ka ni anya karon nasunugan ka giunsa nimo bangon. Kuan sir, pinagi sa tabang sa pamilya sa akong wife, pamilya namo. Hinay-hinay ko nagbarog sir, bali ang akong ginansya, akong gi-roll. Hangtod sir, after 1 year nakatukod na ko og coffee shop. After 2 months nakatukod na ko og milk tea shop. After 6 months nakatukod na pod ko og another business sir. Ako silang gihinay-hinay og feasibility study sir kay ang Villanueva manggod is blooming na gyud siya kayo, industrial area man gyud siya. Any business nga pwede niyo matukod diri, swak kayo gyud sir. Kanang halinon gyud kayo. Wow. So, grabe kaayo nga inspirasyon kaniya. Kumusta man so far ang pagdawat sa mga taga Villanueva sa imuhang negosyo karon? Actually sir, tungod sa pandemic sir, wala man pud mi naapektuhan kay tungod kay ang taga Villanueva dagan kayo og tao, dagan og kumpanya, nagtukod pug ko og kanang delivery sir kay wala man mi katong pareha sa CDO manggod. Nagtukod ko kaugalingon nga delivery, nag-hire ko og duha ka rider aron makatabang pud sa mga rider kay nawad-an pud silang trabaho. Ang tawag anak kagahi Bern, resiliency. Ayaw ka nang basta-basta surrender lang, kundi adapt. Just pangita unsay kuan tama. Oo. Yun ana. Wow. Bililhon kayo, inspirational kayo Edelbert ang imuhang istorya. Unsay mensahe ni Edelbert alang ni adtong mga sama nimo nga daghang naagian ug karon nagsugod unya grabe ang challenges sa ilahang pagtukod sa ilang negosyo.
Actually sir, ang akong ma-advise lang sa mga pareha sa ako, gamay nga negosyante apan naatay pangandoy, naatay paglantaw sa atong kaugalingon. Ang akong ma-advise is kung namanggaling tay maagian, natural naman na siya sa isa ka negosyante nga moagit ta sa kalisod. Natural na siya nga moagit tag failure kay sa failure man gyud diya gyud ta makatuon. Sa failure ta mobangon o kanang maningkamot lang ta bisan pag unsa kalisod ang atong magian, maningkamot ta, never surrender, and ang atong goal is ma-meet gyud nato ang success. Mora gyud ni sir, mora gyud na never surrender o failure ato man dawaton kay diya man ta makatuon. Very good. Edelbert Cabunok, Certified certified Gahi Kabay. Congratulations. Congratulations and keep nimo, on. brother. That's Ayo dia. our day 2 sa ato ang paghintay. countdown sa Fiesta Pasko. Mag-usa kita sa Fiesta Pasko sa Villanueva. Yo. O sanay nakalami dia kay siyempre ang Villanueva mo na pag mulambo po na imong kuan, imong lugar. Tanan po tao mo lambo po, di ba? Unya, suportado po sila sa local government. Local government, correct. Mabuhay ka, Mabuhay Edelbert. ka, Edelbert. Cabunok. Alas 7, Jess. Saniya na itong mga gahi nga balita. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Patay ang usa ka sakop sa Navy samtang tulo ang sambaran human nahulog sa creek ang gisakyan pick-up sa Davao City. Gideklarang dead on arrival sa ospital ang biktima si Michael Almeida nga taga Bukandala, Imos, Cavite, suma sa PNP. Nawala ang kontrol ang driver sa gisakyan tungod sa kakusog sa dagan niini. Patay ang usa ka lalaki human gipusil sa barangay Santa Lucia, Pagadian City. Ang biktima ang naila si Rosel Sabihon, sumampong suspect misita o mibanhig sa mao nga biktima wa pagyapon mailhi. Samaran ang usa ka pulis human giambos ang gisakyan patrol car sa Sison, Agusan del Norte, gitudlo mga NPA na manhig sa mga pulis. Dakpan ang duha ka miyembro sa NPA sa barangay Sangay, Buenavista, Agusan del Norte. Ang mga sospek ay sila si Jimmy Maparo alias Dalon o Arnulfo Ipdalina Cubos alias Butoy. Doon ay mga kasong multiple attempted murder. O kagabi sa Naawan, Misamis Oriental, nagkaguli ang mga katauhan tungod sa doon ay mga nasiplatan mga NPA sa lugar. Ato mahinabi karon live sa linya ang mayor sa Naawan, Misamis Oriental, Mayor Dennis Roa. Maayong buntag kanimo, Mayor Roa, sir. May buntag kanimo, Art, o sa imo. Yes, Mayor. Oo, unsang orasa nga miulbo ang kaning kuan diha sa encounter diha sa Naawan? Siguro mga alas 9 kapin o kulang. Sa mga alas 6 sa hapon, andun na mga sikunoy na tingog. Ang pipila sa katawan sa lubinan, nakadungog kuno og buto. Di na tumibawaan o buto ba sa osil o di ba nasunog na kawayan. Kaya ingon man sila nga naay buto. O gunya, mga diha po mga alas 7, adunay sa katanin na diya sa bukid, puntod, nga wala yung tao, apan doon na kuno yung suga. Na kuno yung dakang kayong tao, muna girito tayong pag-abot sa katong nakakita, diya sa sinto sa lubilan. Nga mga armado? So, siyempre, mga armado kuno, kung hindi na tumibuan po na bakit katong mga militar na nag-mapping operation kay bago na tayo atake ang tago mo sa militaw na yung mga sightings mo tunto ang dito na tumibaw ang military. Basta kay ang ingon sa atong nakakita na armado. Ito nga pag anak sa sinto sa lubilan, ang iba nagpanik na hindi sa kay daghan, wala na ganing na siguro mag 50 katao ang nanubong atong nanay mga motor o naay mga service may nanubong niya. Pasalamatan ko sa kapitan kay hold the line dito sa mga katawat sa lubilan iyang gititog ang mga tao diha sa covered court. Apan ang lokal nga pagagamhanan magpadala og sakyanan just in case kung na kami mga damtak preparar daan apan wala kini masaki kay na hold man sa kapitan nga di lang kita magpanik. Mao tong panghitabo.
So unsa man gisubay dayon ni sa kapulisan o kasundaluhan ang maong lugar. Wala pa as of now kay I don't know dozen of mga sundalo na katong dito sa taas na nakita. So medyo nataranta lang ang mga tao, Mayor. Nataranta kay nakita man kuno sila mga armado. Apan dili pud mula ginang karong buntag amo gingo sa taon katong nakasuta among imbestigahon na dun sa ginang nakita. Oo. So Kaya asa ang mga sa tao dalawa. karon, Mayor? Namakwit ba sila o namalik na sa ilang kabalayan? Kagabiira na malik na sila sa ilang mga kapatid kagabiira. Oo. Oo. Kumusta man ang peace and order sa Naawan Sukat kay murag first time man nato ni nadunggan, Mayor, na yung anang insidente na sa maong lugar, no? First time ni. First time itong panahon sa martial law. Doon naman to sa sa lungsod sa Naawan at ang first time niya na namatikdan. Hindi pa na konfirmadong impay ang nasa atong kabutiran kundi armado daw. Pero di nato nabuan po militar. Bakit militar ang patrolya dito sa kabutiran. O siyempre, medyo natagam na po itong mga tao kay katong miagi dito sa Hitagom. O niya, katong sa Initaw, no? Niya, karon na Initaw. sa kaning Naawan. Mayor, isip amahan sa lungsod sa Naawan, mensahe nimo aron dili mabalaka ang mga taga Naawan sa peace and order sa imong lungsod. Aghat lang sa katawan sa lungsod sa Naawan na dili lang magpanik pero magdangan tayo sila kanunay o aktibo man ang atong mga CDO, mga DITAT sa pagpatulya po sa atong mga barangay o hinapunta ang kalinaw sa katawan sa makanunayan. Salamat. Daghang kayong salamat, Mayor Dennis Roa, ang mayor sa Naawan, Misamis Oriental. Nga balita. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Magahi, Bern. Magahi. Siyempre, di ba, gikan kong bukid. Itong naging adlaw, ha? Nawala yung signal. Wala mong signal na to. Niya nagkalubong-lubong ta sa mga lapok-lapok. Ganana. May pagawas ka na ako sa ilang mulo ang pipila ka mga tag-iyag poultry kon manukan. Kini nga isyo, di lang ni sa dirindapita sa Miss or apan basin maoni ang naapod sa tibuok kapupudan. Nga dugay na kay sila, kagahi Bern, kapamuhig mga manok, diha sa ilang mga nahimutangan sa kabukiran. Awaaw pa nga dapit ha. Mingaw pa kaayo ang ilang panginabuhian ug nga wag gyud bisan usa nga bisan usang silingan. Apan sa pagligid sa panahon, ilang gibati nga sa gobyerno sila gipasagdan. Nganong iyon anak ka ang ilang reaksyon? Ing-ani ang Naitabu! Ang ilang mga manukan, dugay na sa lugar nga agricultural. Daw be kay ang ubang mga sikbit gihimo man kalit og residential. Meaning, nga una nagsulputan ang kabalayan, naguna ng daan ang mga manukan, dugay katuigan. Lahi po ng istorya, kagagahi ba, mga kagahi, nga diha pa nagtukod og pultrihan nga naanay kabalayan. Nanay kabalayan. Kay wag yung kanianay daganan kung mureklamo man ang imong mga silingan. Unya, kung ang manukan mas una pa sa mga kabalayan, dayon ang manukan dihang naanay mga mitugsoy kabalayan, dayong giinitan. Di ba unfair ka na mga gahi kong kababayan? Unya, kay normal nga manimaho mangyud ng mga manukan. Bisag unsaon imong atiman. Og sa mga kalit misulpot nga resort og subdivision, sila dayon gihimong sad-an. Og sa mga langaw og sa alis nga sila gipasanginlan. Kinsa man ang unang nanginabuhi diha sa hilit ug awaaw nga mga bukid, di ba silang mga mag-uuma?
ug nganong gitugutan man nga ang agricultural area gihimong residential area na. Ang nagkapait kay sa ilang pakigbisog sila man pirmi ang ginapa isbog nga wala taon lang tawa ang ilang kalisod o kung unsa ka grabe nga kung sila magsugod na pud. Dili ni istoryang barbero ha, apan pait nga kamatuuran. Sa mga gabuhig kahayupan, ilabi na manukan, alang sa baratong panudan. Ngano way tarong suporta alang sa poultry operation? O sa ilang gipundar nga manukan sa bukid, way tarong proteksyon? Ngano? Tungod ba kay mas dako ang makumkum nga komisyon kung aprobahan ang resort o subdivision? Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong guy ni Bay Kapamagyapon ng Hilas King, ang baboy nga na Dimple Bernie Bitok Bitok. Kami din po, Lebards. Siyempre. Pakita. Ay. Okay, yung sulugon sa kainan, Ngaway Dimple, Art Bonhoff Jr. Ako na Dimple, ikaw ay Dimple. Alas 7:23 sa atong oras may gala. Siyempre, Disyembre na sa upang giingon. Okay. Nagsugod na sa pamalit ang mga consumer sa mga para Noche Buena. Para karong Pasko. Makapalit ba tayo? Dili yung abay. Makarelate, matabard. Mo lang. Mo na atong giingon. Not unless... Pero at least na-inspire tayo ni Edelbert nga. Padayon lang yung jabot tayo. Hindi man gani Pasko sa 2020, basig sa 2021. Base sa 2021, mubuto. O siyempre, atong sa taon po karong doon na ba'y pagtaas sa mga presyo ni ini karong bulana? Tana, wala na kay pandemic man. Makaw ba na ito mismo karon? Ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry kung DTI Misamis Oriental, si Ma'am Almer Masillones. Hello, Ma'am. Ang amo ang pinakasuki. Hello, Ma'am Almer. Good morning. Good morning.
Good morning, Bernie. Good morning, Art. Good morning sa tanan. Yes, Ma'am Almer. Kanang siyempre, ang mga karon kay para dili makaabot sa Christmas rush. Di lang kay mi karelate pa ni Art anak karon, pero Kay kami ang mga shutdown gang. mga shutdown group man mi, so di mi makarelate. Pero ma'am, mo ni ang siyempre yun na. Noche Buena na, nabay pagsaka sa mga presyo karon ma'am. Ingon ani ni siya Bern and Art no ang ato ang suggested retail price kung gitawag og SRP sa ato mga Noche Buena products kay gi-reinforce or meaning gi-republished lang ni siya nga SRP kay originally ato maningga na publish atong October 2019 and the same SRP karon nga gigamit karong tuiga. So mauna nga wala dapat pagsaka ang presyo sa atong Noche Buena products atong niaging tuig o karong tuiga. Very good. Ma'am, kanang siyempre, ang uban ang utana nga, unsa man ang gahi ni Bayo, December 2 pala, nag-isip ko ano yung mga ukuan. Kay tungod kay, naatay mga health protocols, no? Mismo nakuha namo ni nga tips sa DTI nga, if ever, sa gamay pamaagi, sa yano nga pamaagi, magsilibrar maging Pasko ang kanang pamilyang Pilipino nga unsa to inyong suggestion ma'am nga maghinay-hinay na og pamalit karon para sa kinahanglan sa Pasko. Tama ba ma'am? Yes. Og naatay budget na no, Art Bern. Kung naa na, di pwede na. So unsay tips ma'am sa DTI alang sa mga mamalitay? Ingon ani, tan-awon lang jud nato no Burn Art ang ato ang kay pagkaon man ni siya. Yes. So kini ang covered lang gusto nako lang i-emphasize nga ang covered sa atong Noche Buena products kanira ni silang ham, fruit cocktail, cheese, sandwich spread, mayonnaise, queso de bola, pasta, macaroni, spaghetti sauce, tomato sauce ug creamer. So maura ni akong giingon nga ang ilahang presyo parihara sa niaging tuig gawas adtong pipila nga gasugod ang SRP sa December 15 to 31. Now unsay tips siguro nga pwede nato ma-advise balik-balik nako ni Burn Art no nga kay pagkaon man kinahanglan nato tan-awon ang expiry date no. Oo, mao gid na permanente kay usahay careful maning ato ang mga malls atong supermarkets and even the kaning in charge nga mga merchandisers by basin lang unya no ug malipat no. So kita mismo nga pumapalit, be vigilant, tan-awa palihog labi nang naka-promo kay usually dili man na sila expired kay di man ta pwede mag-promo og expired but nearing na siya. Pero Ma'am Almer, kaning mga mall Ma'am Almer, kaning mga merchandising mga operations na diha more careful man sila ana. What about kaning online? Kana. Ma'am, unsaon pag-regulate ana ma'am kay ang uban lisod na ba sila gukdo ni mga tabaghak? Oo, kita mismo ang pumapalit mo ay dapat magbantay bahin ni ana Art Burn no kay kitnaaman sa ato na may full disclosure ang kinahanglan manggod sa online and digital marketing kinahanglan mahibalo ka sa imuhang gipalitan and kung to ensure nga insakto ning ilang mga produkto magbasa tag mga reviews kay di ba publish man ilang reviews so kung dili kaayo maayo ang mga comment dili maayo kaayo ang rating masig pwede ta mangita og lain nga mga suppliers. Tama lang yun ni Ma'am Almer kay kanang magong matag product magbasa-basa ka kanang mga review sa kanang nakapalit na. Kay makatabang sa kanang magumingon nga palpak gamay ra day sa kaayo dili sa durable at least ikaw makabalo ka nga oy medyo pangit nga product ana. Unya parts kay ikaw may una nga maka-review. Amo na. Ikaw may reviewon. Dili ang imo niya nindutol nimo para matabla. pero ako po nagsuggest po kung akong nagpalit sad mo tapos kung nindot yun ang product, please also pag-review sad mo ana nga product nga para makatabang ka sa uban ba nga nindot siya, sakto ra po siya nga presyo. Pero usay man sagud ma'am, kani po mga mamalitay grabe po expectation napalit niya tag 80 ra ang expectation tag 5,000 nga quality. So di ba unsay tips ni ni Director Almer Masilione sa kinini ang
para sa ato mga mamalite nga dili ma-scam. Oh, kana. Oo. Number one siguro kay moto kinahanglan ta mahibalo kaayo kung unsa atong paliton, kinahanglan ta bisan online mag-canvas gihapon ta kay daghan man pug kaayong mga platform available. And dito ta sa mga platform nga ingno nato legit kaayo kung nato no nga medyo naana sila ngalan, naana sila kuan. Mo patronize man ta ni mga ginagmay, but just the same maulag itong kinahanglan ta nga mag-careful by basa gid ta, tan-aw na to ang mga conditions, naamang gud na sila mga agreements before ka mo padayon kay sa for naman na sila requirement nga full disclosure as to unsa ilang gibaligya og presyo og mga additional nga mga charges. So dapat before ka mo ingon og buy, put to your cart, continue, imo na siyang nabasa. Usually gagmay ra ba ni siya nga text. But for our protection, be very careful labi na kung mo invest ka og dako-dako nga mga kantidad. Kay pareha ra man gud gihapon naa ka sa malls nga naay mga fine nga mga conditions nga kinahanglan ka mahibalo before ka mo padayon. Usahay man good Bernard, excited kay ta magpalit labi makita nato atong gusto. Tapos ang picture lami kay ang picture ma'am. Picture lami kaayo ka kinahanglan gyud ingon ana no. But naa sa ato ang responsibility to be critically aware of unsay ato ang kuan atong gusto. So kinahanglan ta nga mangutana, ask questions, read reviews, and then proceed to other sites before you continue and compare. And then ay hata mo proceed sa atong purchases. Direktor. Yes ma'am. Direktor, Yes, kanang napay isa ka tinuod ba daw ni aton i-confirm sa DTI happen. Katong ina na yung atong mga asawa ba mayon nga kung mag-agto gani sa grocery store dapat dili gutom. tama. Okay, kung gutom daw, tanan gipanulod sa cart. Tinuod daw na siya, direktor. Tinuod ba na sa direktor? Na kinahanglan lang yun, no? Nga, presence of mind, and then dapat baladi mo imong budget. Kani direktor. Imong budget. Kani direktor ambot ko mahitabo ba na sa imong bana ba buotan na po kay imong bana pero kami ni Bernie pwede ba na tagaan nimong tips sa mga asawa nga kung unsay paliton, maor gyud ay paliton. Kana biton dili mag-agi-agi kana ay nalimta ako ang shampoo niya. Tuna ka sa pinakatumoy. Uy, balik mo kay kunti asin. Bitaw sa mga tip ana para dili madugay di malangan sa grocery director be. Oo, magbit-bit og listahan. And stick to the list. No? Director natay hotline sa DTI aron nga ang ato mga konsumante dali ra nga makatawag sa inyong nga buhatan alang sa mga reklamo, suhisyon, uban pa lang concerns? Okay, ang ato ang naatay Facebook nato page sa DTI Care of Negosyo Center Cagayan de Oro. Ma-search ninyo na natay Negosyo Center Cagayan de Oro. Or Cagayan de Oro Negosyo Center na bali di ay. Cagayan de Oro Negosyo Center. Natay itong Facebook page. You can write there kung unsa imong gustong pangutana kay naatay mo assist ni ana, and you can call our unfortunately gibugamit na ako akong telepono for the number. It's okay lang ma'am, naman pod ni ang DTI sa ubang lugar kay labi na to na taga Iligan, laminaw na to ron, taga Butuan, taga Cebu, taga Luzon, no? Yes. Ang kanini ang Facebook page is naay DTI lang pod nga Facebook page. Yes, and then pwede ta sa dti.gov.ph for other concerns and comments. And then napuntay DTI 10 DTI 10 and then DTI Philippines. So ma-search na siya tanan, and then naana siya mga pages, link din ha where you can state kung unsa may ato ang mga komentaryo, pangutana o reklamo. Kadto last na lang gyud. Ang DTI ginamonitor kani mga dagkong malls. Kanay mga sari-sari store mga ginagmay. Kaya kasi unyag na mo naminaw na to minsan mao ba? Grabing tinapa lang mo diri sa may kuan kay times 10 ang presyo. Pero siyempre na may ingon nga lisod manggod kay kumpra pa man dito sa layo go tapos wabay masakyan. Kamo ba ma'am? Asa ra man ni ang monitoring pag mohintay nga nga presyo? Atong coverage gyud is taman sa katong sakto ka supermarkets, supermarket department store kini mga sari-sari store.
ingno nato once a month ra nato ni siya basihab atong bisitahan unlike Cagayan de Oro once a week, no? So once a month nato ni siya bisitahan sa mga munisipyo and tinuod dili na siya So, nato ma-expect. atong mga na tindahan para- nga mga lagyo, ma'am, di na kaya nato nakuan nga mo ng halos. Kay si Lito mo reklamo, ma'am, kay sa motel mahal daw kayong shampoo, ma'am. Nasa na siya premium. Nasa siya premium. Burn. Tapos gitunga pag yun, ma'am. Twin man na ang mamang shampoo. Gitunga pag yun. Tapos times 10 pag yun ang presyo sa motel. Mura po yung reklamo ni Lito Inglesero, ma'am. Kita, ma'am? Sila yung mga premium, no? Ang Ah, atong mga convenience stores o Daghang mga ka- hotels. Salamat, Vita, ma'am. Thank you very much, ma'am. Almer Masillones, kayong salamat. DTI Miss Or. Reklamo si Lito, eh. Sa mo ning shampoo ni mahal mo kayo ni. O ikaw, sir, gawas niya, sir. Sa room ni mo, sir. Ah, okay na na. Napos yung toothpaste sa gagmay ko tayo. Oras! Good morning, Brother Raymond Garan. Good morning. Oras, alas 7:34 na! Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Karambola sa DWIZ. Programang sasaguhin ang iba't ibang isyu at mga balita. Karambola sa DWIZ. Tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambola sa DWIZ. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiaha. Upaya kinindughan ko ano nili ako mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Oras, alas 7:37. Hello, ko dia kang Doktora Dida sa may St. Jude. St. Jude. Na, na, na. Oh, hey Jude ito. Dahil sa St. Jude, sa may nakabalik na akong glasses. O glasses sa akong earmats pod na upgrade na o ang glasses pod sa akong anak na naka-glasses na mitanan. Basta mo kung naka-glasses kay bright daw. Mau ba? Tanawa, gibutan ako ang glasses para mura kog bright. Mo na siya. Tanawa o na, di ba, napurumang tao mga igana. Na. Oh, sus. Anyway, ang atong gugmang giyakayatid po sa atin ng Bira Max. Max Gahi. Max Lami. Atangin ninyo, mga taga-Caraga region. Nanatadiya mo mga pipila kaadlaw na lang para mas dali na din na mumuagi paglasada. Available na lang sa mga pharmacy o atangi po ninyo kabalo kong uhaw na kayo mula sa asa mapalit ng Bira Max.
Amo nang ihatag sa inyo ang mga outlet kung asa available ang atong Biramax capsule. Kay siyempre ang Biramax mga higala, 100% all natural herbal capsule. Mo nang way kahadlukan. FDA approved ta og no side effects ha. Ang side effect manggaling ani ay mahimong malipayon ang inyong pamuyo. Inyong asawa sige ngisi malipayon sa mga kagahi ha. 269 lang ang iyahang promo price ani. 2 capsules na for men and women. Bosa, agay, Biramax. Pero katong mga lasa, wala diri sa Cagayan de Oro, pwedeng ini-orderon sa Lazada mga higala. Niabot ba tong mga kaatong gipanghatag sa Lazada imyan? Niabot ba? Okay. Wa ba ni confirm nga okay kay ma'am, nigahi gyud ma'am. Ladies and gentlemen, in the house right now, God Lito Inglesero. What's up, brother? Yeah. Good morning. Good morning, brother. How's your day, brother? So far, I'm fine. Yeah. Of course, I would like to thank God, give another day in my life, another morning in my life. Yan. Ano tirada dia? Are you happy? Are you grateful today? Yep, I'm very happy always. Even though there's a lot of problems? Yep. If you have a problem, you did not mind. Use your mind is used to be happy. Unsa daw? Kung doon na ka punong nga problema, ayaw kay i-mind it. Ayaw kay huna-huna. Ayaw kay huna-huna. Imuay mong kagalingon nga malipayon gyapon ka. Kamo rin adjust may gala, kamo may bright ha. O ito na. Naba kay English quote of the day? Do you have? Wala miyan. Unsay nawala ni Dagan? Na-close. Okay. Alright, there. May password. Agay! Sama niyo. Hello ko dia kang Boss Manny Bolaron. Boss, morning ni mo dia, boss. Say hi to Boss Manny. So that Sir Manny Bolaron. You have a salary. Good morning, sir. Thank you for advance. Thank you for advance. Ay, nara. Mark Daing, morning. Alright, sige, please. Yeah, there's a quote of the day. If we don't change, we don't... Again? Kana bitong nagputol ka? Cut dito quote. Quote ba? Quote of the day. Oh. Kana bitong usahay pod katol. Quote ka sa Layo ra kayo. Kana, ito na ang quote of the day. If we don't change, we don't grow. If we don't grow, we aren't really living. So do? Once again, if we don't change, Wala pa once again ha. if we don't change, we don't grow. If we don't grow, we aren't really living. Say change. Kanang pag-usab. Abinog kadina. O dili daw ka mag-usab, wala kay kalambuan. Og mag-usab pud ka, wala insaktong kinabuhi, really living. Oy, lalo ko sa mga taga Sabroso. O siyempre kung kamo gusto magsikwati, ang sikwati nga healthy, ana din dapat ang tagline na. Ang sikwati nga healthy, medyo pait-pait pero healthy, Sabroso chocolate. Lami siya, walay balas-balas. Wala ka ng mga granules diya kung gwapo kay pagkakuan. Kay pure cacao magini siya mga igala. Katilaw na ko sample. Available din sa Champs. Nasa Champs din ang Sabroso chocolate. Pharmacy nga natuan nga nana siya dadto. Mga pharmacy na po dito mga igala. Bosa ay kalimti, you choose the pure cacao Sabroso chocolate. Sabroso. Mura ko to. Ito na po ang sumpay sa atong Gugmangyak Sirye. Kagahi! Dear Kagahi, Bernie and Kagahi Lito. Hard Bernie and hard Lito. Nalipay na ko kay malipayo na ang among panag-uban ni Bobords. I'm happy for this because I'm happy for the relationship with Bobords. Grabe ka caring, grabe mo alaga, grabe mo mahal, aperty. What do you mean grabe? Very
hard, buboy. Very caring. Very caring buboys, very loving buboys, and there's a lot of more. And pretty. And a lot of more. And very pretty. And very lot of more. Grabe, dako gyud kayo. Ang kang boards. But buboys very big. Ang iyang gugma. Love for me. Muna nalimtan na gyud nako ang akong ex nga si Uloy. But falling down of my ex of Oloy. Apan! But! Apan! But! Nakurat ko! I will shock! Nakurat ko! I will shock! Katulo ko na kurat! I will shock! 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 Kay kalit nito nga si Uloy sa akong boarding house. But Oloy, we back in my boarding house. Bosa gisultian nako si Bobords nga di siya mabalaka. Kay magstorya lang mi og humanon namo ang tanan. But I talking Bobors did not worry because I will talking for the closure my relationship with Oloy. O gingali ang naitabo. This is the starting of love life. Kanina lagi ka nagkusmaot na imong naong ba? Ano na? Ay kabalaka, gignan naman ko sa among landlady nga nalagi doon si Uloy dito sa boarding house. Pero ay kabalaka. Basin bibs ug magbalik mo bibs. Saan man na? Jesus Ginoo ko kalayo ra ito niya sa imuha. Palubiyagid ka nga, dili na ko gusto nga makadto na kaslaing mga binuhat. Kabalo ka sa imong mga performance, sa imong mga pag-alaga kanako boards. Burag zero na gyud nawala na gyud ang akong gugma dito ni Uloy. Oy wala na gyud. Dili magud kay ang kabalaka magud ko basig kamo be. Tanawa na emosyonal na sad ka ba? Basig as na magkuyog pagbalik. Magkuyog niya mo sa katong na sa amin nga kwarto. Usa man mo gyud. Usa man mo magi panguna-una. Uy kapatakar man gyud. Advance ka mag-isip ba? Naanad na ka magsuod og sinilas niya dili Paris. Kabalo ka, gingnan beta ka nga love kayo ta ka. Wala na, di na yung kumangitag lain. Kana si Uloy, mas may po nang niuli siya kay para namin proper closure. Para ako siya masultihan nga, sorry, wa man siya nagparamdam, niuli siya sa Davao. Human na, ako siya ingnon sa tinuod nga, ikaw ra gyud ang akong gihigugma. Dili ba na pwede nga, di na niya mo siya atubang. Usa na ako pa dili pag-atubang, naman siya dito kung sportahan, nagatang-atang. Pasagdan na lang di ay ni mo siya. Noy, say, ali bibi, ali bibi. Ikaw ba? Ikaw manyahon kayo ka, oy, manyahon kayo ka ba? Hindi mo ako kaya nga mawala ka sa akong kikinamuhi. May sakit? Para ganda din siya. Kabalo ka. Pagsalig ba, boards? Look into my eyes, babe. Tanawa ko mata, tanawa. Siguro ako nakoy pagsalig pero dili ko sa tanang panahon makasalig. Sultihan ta ka, sa tinanay lang. Oo, gwapo si Uloy, dugay mong pinagsamahan. Pero sa naitabo nga kani nga pandemya nga ikaw kong kauban, mas naila nako ka. Kay, di ba kung gingon si mo nga si Uloy, way nada, wagaling siya mag-care sa ko. Ikaw, na-appreciate yung ko nimo ba? Bisag bilbilon ko, imong pananaw na kong bilbil, murag yung taon ka ng abs. Mo lagi pero sa karon naman nga time nga nag-uban ta pero sa fast nga atong panag-ila nalingaw biya daw ka kang Uloy ng biya ka. Sa bagay, makalingaw man kayo ng kanang kuan, lusay. Pero mas lairag yung ka. Ay kabal, don't worry. Dili na pwede nga, digid mo mag-istorya. Kailangan galing para mahumanan ni tanan. Kayo sa man ni magtagot-tagot at away kahumanan, di ba? Lisod ka ayo. Sure ka nga. Promise, as in no. Bisa paggamay nga balahibo. Di yun siya makatandog na ako as in. Uloy, oh my God, Uloy, I miss you. Uloy, Uloy. Gimingaw ka ni. Agkay Uloy.
Uloy, ang imong dako nga uloy. Ikaw ha, gimingo ka. Gimingo ka sa ako lang. Gimingo ba ko ni mo? Sabo kayo ka uloy ba? Ano ni balik pa mang kaoy, di ba? Abi na ako kikalimta nagyug ko ni mo uloy. Hagkas mo kalimta ni Pati sabi ko sa mga mabalik ko ni mo. Ni uli lang kong dabaw ka, Jut. Kaya nangayo ko og ayuda dito ni Mayor Sara. Natagaan man ko muna, ni balik din ko, tanawa na dagang kita groceries ni. Boss ha? Kulob na sad. Gabi giga uloy. Bugin mo galani mo muna kung imo ni mo sinugba nga bangos. Sige, balik mo kung bali-balihon ba. Bali. Ulo. Ulo akong puso ni Sangyan na sa fluorescent. Dugin ako na experience. Diyan lang. Kapantayan ako ba? Ano lagi na yung mga bagong sapatos lagi diri sa ilalom skatri? Tama na may mga bagong t-shirt niya akong nakita diri sa parador. Luy ka na, pwede na tuon niya ito na istoryan o Luy. Biki, tingis kayo ka ba? I-full na i-full. Biki, dugi-dugi na bigawa ko na full tank. Kaya wapeta nakita pa. Gabi kay kauloy. Magay. Nabantayan ako murag. Tapos, medyo gagmayon. Gagmayon. Dagko lagi ni mga t-shirt ni mga 3XL lagi ni. Nga gamayon man ko. Large man ko. Basig na kay lain laki diri. Asoy. Wag gilain ni tandog na ako uloy. Mubitaw na malhan akong ayo. Sige lang kong suday-suday. Ako lang gini-istustoryahong yun nga. Pasinsya yun ka karoon. Wasa yun kay bisita. Manabitaw siya suday-sudlayo na lang ako. Pero unsaan tamang yun, oy. Gimi nga. Samo kay kauloy. Ayun na ito na istoryahan. Bi, ilahos na nabi. Katungarang nakasulod. Ipol na nabi. Sige na. Hola! Mga kagahi, wag yun. Wag yun marisisi uloy. Nag-down na ba ito sa boards nga. Di yun ko magpatandog. Madag di matandog. Perting tandoga. Nabuak yun. Kainibay Kain sa balita Kain sa kalingawan Ngano namang gi mga ex nga dili marises kagahian. Gikansawan ko kadyo lang. Great lang ko sa akong asawa gikansawan ko unsay blooming ang Villanueva, booming manggod. Blooming o booming. Ako pasabot blooming ilang mayor. Tapos ang Villanueva booming. Nagpalusot pa. Good morning. Ato po talon si Jan Alexa o si Raquel Lapot Aloro o si Ruby Christie nganong ang ex. Agay. Di mang yun na Di siya. marisis. Malintan ni Y. Kaya bisag sa mathematics. Uy. Naamang yung find X. Ay. Kasamot ba ng ex? Saon man na be. Aberbe. Uy, dagang kayo yung mga... Uy, pang-greets yung mga nasa online. May ganina rin Very yung mga worshipful pa-shoutout. Emilio Tumala. Good morning dia ka Melody Ayuban Anob Kabakoy o Bohol. Og siyempre si Jed Las Marias. Worship, good morning. Ha? Og siyempre si Brother Eddie Junjun. Good morning mga kagahi. Diya sa Upol. Morning! Catherine McLean, good morning. Joy Martinez, good morning. Sir Edelbert Cabonok. Igunsa man ka sa kong papa kay Cabonok ang middle name. Uy, basig. Sabi mo ma'am, no? RJ Ranili Espada, good morning. From Iligan City. Paul James Smith, good morning. Leonilin Salvacion Asludi, good morning. Oy, Doc Cheryl Bolaron, hope you're getting well already, no? Kay excited na mi sa ato ang launching sa atong Kamo-Kamo. Yeah. Uy, siyempre karon December tong may tabo sa Villanueva karong alas 10, padayon ang ilang
online live selling para sa Villanueva Food and Craft Market. Tapos Villanueva Visual Artist Exhibit unyang alas 11. Tay pa unsa ito ilahan ko ngani sa Facebook live nila unsa ito. LGU Villanueva. Alright, so tapos virtual storytelling alas 2, tapos alas 7 sa gabi unya, tara na. Suroy ta sa Villanueva ang tourism campaign sa Villanueva og napoday acoustic music with Siray and Friends. Karong adlaw na Good siya. morning sa mga taga-Kabalian Southern Leyte. Gatan-aw sila sa itong live streaming. Shout out ko sa akong kauban nga si Calixto o si Will Jiggy kang Leonelin. O George Lim. No? Sir George, morning! Uy, nabi. Ato din siya kung anon. Kaya nga no, ang nurses group maghimo og kanang lihok protesta. Ha? Lihok protesta. Yun na. 31. Kuya Lodi, good morning. Shout out sa lang RTA nga mga kuya from Baymax and Quintos family. Geraldine Joy Garcia from Mandala class 2020 sa Philippine Air Force. Kanus amantaan ni Riff, kanus amantaan na dia Riff. Kuya Riff. Mary Hope Delphine Del Rosario, good morning sir. Hello dia, hello kang Jongjong Labi sa Taytay. Suki sa kong manggiyak, salamat kayo. Oy, good morning kang kuan, Kapitan Manny Bularon. Kung asa ka man karon, ayo-ayo dia Kapitan. Para pag uli nimo, medyo Katong mga mabuhian migdugo. katong pirmiro nga mga kuan diha. Diyan lang. Itong mga pirmiro nga nag-comment nato diha sa taas, silo sa inyong tanan boss ha, karon pa namo nabasa. Shoutout sa Kabalian Southern Leyte. Oh, yan. Attorney Gan. Oh, nadi si Attorney Gan ya. Attorney, good morning. Good morning, Attorney. Lisa dyan. Nadi sa diya. Oo. Kani si Attorney makatabang ni para sa mga problema sa sustento. Mudagan ba ni si Attorney? Mudagan? Ambot lang, umudagan ba ba? Jan Louis Buenviaje Jaramillo, good morning. And also, good morning kay Attorney Chubasco Kainya. Uy, good morning. Attorney. Morning dia. Og sa Murag Attorney nga si Reñero Niese. Mga taga-kumilik. Mga tanang taga-kumilik. Attorney Igrit kay Suki na sila sa sige. Napaka ni Suki kayo ni. Gagit ni kalabuntag. Ha? Si Ma'am Jinky sa JB Pharma. Ay, si Ma'am Jinky sa JB Pharma. O nga si Colonel Mucha diha sa R7 sa PNP. Good morning. Kung karon pa mo nakapaminaw sa mo sa home radio, pakikalat pala sa inyong mga office mate, relatives nga nanata sa home radio matag buntag. Alas 7 hangtod alas 8. O syempre, ano, salamat sa kuan ato mga asawa nga mumata kada adlaw ito para nga ato pagkasulubon. Unya, no? To Sweetie Jeddah, I love you. Ako gisapot akong asawa kay among banggira nagkuanasan. Tulo na pod. Kanan ang amo naging ilalom dito. Nagbara na gyud. Nagbara. Ana. Basin ay dakong sawa na ginadi may gala. Oy, ang Cagayan de Oro curfew. So good kagabi alas 10 na alas 4. Tepa, pangutana na gyud ay curfew. Wala man, sukad muli ko nga alas 11 alas 12 wa man primo ko nako. Sa Upol na po'y curfew. Na ba one time ba? Di kadto lang. Kumain kag curfew kagahi art. Unsa man ka lang? Kung for example kadagandagan ka sa kadalanan mga anak alas orasa, unsa man ka parahon ka? Parahon ka. Asa ka ni adto, ana pero wala man. Actually, wala man gyapon akong na-feel diri kay usay muli beta nga kanang gikan mag-church. Church? Gikan mag-Bible sharing. Usay maalas 11 biya ko alas 12 na mag-Bible sharing ta ba? Ano ba kanang simbang gabi ba yan? Tama. Nana. Virtual na lang tanan. Wednesday mang yudero no? Kung wala mo ng text nga Wednesday ron, huwag ko kayo namdam nga Wednesday ron. Unsa naman kayo? Wala naman kaspassing. December 2. Tama. Ako sa inyo, kanang mga simbahan karon mo sugot magkuan na mo inyo nang gindawat ako mag-virtual na lang gitanan, saktuan og setup. Ang problema pa sa simbahan karon uban kay magbutang lag Facebook pero ang ilang mga audio is kanang the usual, so echo. Di gyapon makuha ang message. So set-upan gina siya nga nagisakto nga setup para gwapo ang inyong pag-audio sa live. Dili, ang himo ni mo dihan, si Father na po idiot board. Na pwede na, Father. Dili, kasagara man ko kayo magbutang lang, tapos na live, o gwapo, video. Ang simbahan ang bitaw, audio. No? Ang simbahan, kanang, murag wa mo ipakidya on sa inyong mga ispangyaw-yaw, basta yaw-yaw miya.
trumpa pa sa gawas yan, di ba dunggan sa No, sulod? exactly. Ang purpose man gud is ang message man gud nimo. So para makuha si tapang ginagsakto nga audio. O sa tala po mga negosyante, kami po nanuktok please. Abil na po taon mo ng mga GCash, mga Paymaya, mga para rin namin mo na diha para lang mag-down payment o tag 250, 300, 500 tapos sir wala man may mga anak. Sige no, ko cashless na takaron para wa na COVID. Jerome Gabutan, good kailangan mag-update morning. po na. Alas 7:59. Napay 1 minute may gala. O ka, siyempre, wala tayo igong panahon. Excited na ko sa tanan mga Biramax sa Karaga. Yes. Puhon na, gamay na lang gyud kayo sa Karagan, makita mapalit na ninyo da. Og diri amo lang gi-final ang lista sa mga outlet sa Cagayan de Oro kung asa ang Biramax. Siyempre, chosi gahi mi dire. Chosi mi dire, chosi mi. Basta-basta mo. Dili basta-basta bubutang og bisag asa ta. Yung abog-abogan na nimo lang. Odsan eh! So, wala tayo igong panahon, makita-kita na po kita. Adili, istorya na to ni. Mapon, susamang takna, susamang istasyon. Timan niya ang katawan nga doon ay gahi. O ligdong baruganan, may maitampong kalambuan alang sa ato ang katilingban kini yung sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. O hinumdumi. Mga bana, ay paduko-duko paminaw. Ang bana nga gahi, nga perti ka gahi, nga grabe ka gahi, o di gyud basta-basta mo maggahi gyud. Sa uban, di na gyud mulingi. Kini si Bernie Bitong-Bitong. Og nag-inusarang gahi ni Bay! Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati